padayong pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Cebu City, nabutang usab sa peligro ang mga medical frontliners. Busa ang GMA Kapuso Foundation padayon sa pag-hashtag Spread Kindness ubo sa Operation Bayanihan, labanan natin ang COVID-19. Aniya ang report ni Femery Dumabo. Kun paspas ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Subo. Way hunong usab ang mga tabang gikan sa pribadong individual man o kumpanya, sama na lang sa GMA Kapuso Foundation. Ning higayon na ang mga gitawag natong bayaning health workers sa Metro Cebu ang gitunulan sa mga protective gears nga kinanglanon kaayo sa ilang pag-atiman sa mga nataptan sa COVID. Pinaagi sa tabang sa AFP Central Command og mga donors. 7 ka mga pampublikong tambalanan ang nahatdan. Ang Vicente Soto Memorial Medical Center, St. Anthony Mother and Child Hospital, Cebu City Medical Center ug Camp Lapu-Lapu Station Hospital. Nakabot usab ang Kapuso Foundation sa Lapu-Lapu City Hospital, Eversley Child Sanitarium and General Hospital sa Mandawi City ug Talisay District Hospital. Nagpapasalamat kami na nandito ang GMA Kapuso Foundation na nagbibigay ngayon ng ating mga equipment, supplies, and personal protective equipment. Nahatod sa Kapuso Foundation ang 3,000 pairs sa non-sterile gloves, 200 sets sa washable personal protective suit, 679 liters at alcohol, 200 pieces sa face shields, o kapin sa 700 ka mga sabon. Pag-serve namin sa mga COVID-19 patients kasi importante po yung safety ng ating frontline healthcare workers. So mula sa Vicente Soto Memorial Medical Center, kami po ay taus-puso nagpapasalamat sa GMA Kapuso Foundation. Thank you very much. Sa mga gustong mutabang pinaagi sa Kapuso Foundation, bisitaha lang atong GMA Network website. Sa GMA, nagsilbi kami buong puso para sa Pilipino. Ako si Femery Dumabok, Balitang Bisdak.